Apan igsuon, kumusta man ang imong prayer life? Aduna pa ba kay oras sa pag-ampo sa imong pagmata ni sa imong pagkatulog? Good day mga bay! Ako di ay si Kuya Tito, ang kasamtangang Archdiocesan Youth Coordinator sa Cebu Diocesan Youth Coordinating Council. Ania na usab kita sa atong inadlaw-adlaw nga palandong, ang pamalandong sa pulong. Sa Ebanghelyo karong adlaw sumala ni San Mateo, kini ni sentro kabahin sa pag-ampo. Kita gipahinumduman nga dili kinahanglan nga aduna kitay mga pulong nga malitok diha sa atong mga pag-ampo. O kun aduna kitay kauban sama sa atong pagsimba. Kay ang Ginoo kahibalo na sa tanan natong mga gikinahanglan bisan pa man wala pa kini nato gibungat kaniya. Apan igsuon, kumusta man ang imong prayer life? Aduna pa ba kay oras sa pag-ampo sa imong pagmata ni sa imong pagkatulog? Hinumdumi bay, importante kaayo nga kita mag-ampo. Mag-ampo sa dakong pagpaubos ngadto sa Dios. Kay ang atong pag-ampo mao kini ang tulay nga mopalig-on sa atong relasyon kaniya. Sa atong pag-ampo atong mapakita ang atong gugma sa Dios ug mao kini ang usa ka paagi nga kita makahinabi kaniya. Sa nagkadaiyang rason ug babag sa atong pag-ampo, unta makagahin kita sa oras sa pagbuhat niini. Dili pinugos, kundili kinasing-kasing. Hinaot mga igsuon, mga bay, nga taliwala sa mga pagsulay, kakapoy ug kahingawa, dili unta kita makalimot sa pagsampit kaniya.